Now, anhita mga kaigsunan sa structure sa pakigsaad. Unsa may mga elemento sa or structure or parts of the covenant relationship. Mabasa na to ning duha ka comparison between Deuteronomy, the book of Deuteronomy and the book of Joshua chapter 24. Pastor Gingging, can you share these elements ngadto sa atong mga kaigsunan? Mga kaigsunan, kung imong tanawon diha sa outline, na diha ang giunsa niya pagplastar ang structure sa covenant, na diha ang preamble niya, na diha ang history, ang stipulation sa mga balaod, apil ang mga blessing o ang curses, mga panalangin kung kita atong bantayan na siya. Unya, naapo diha ang gitawag og special provisions. Kana tanan makaigsunan naka-outline na diha sa atong lesson. Palihog kog basa ninyo ana gikan sa ikumpara niyo sa Deuteronomy ug sa Joshua, na diha tanan makaigsunan naka-plaster na tanan. So, in recap mga igsoon, makita na to nga kada pakigsaad, mura maguna siya og statement mga kaigsunan. Na sa dili pa ka mo pirma dito sa ubos, naagyod kay naay mga stipulations mampingki. Parehas pananglit karon sa deed of sale of any item, motor vehicle baka kana ron or property or balay ba na ron. So naagi ng duha ka mga entities ang duha ka buok nga mo pirma dinha. Unsay unsay mga utlanan, unsay mga boundary. So maingon man usab diha mga kaigsunan, kining ato ang covenant with God. Makita nimo in a classic way nga naagyo dinha ang pasiuna kon preamble kay lison man na kayo mo diretso lang og sulti og unsa inyong gisaaran unya wa mo'y kalibutan og unsa nang bahina inyong gisaaran. Mura pastor og dali ra makasabot ang kaigsuonan kung maingon tag kanang mga term bitaw sa abogado ng memorandum of agreement mga igsuon kung mahimo takto na mention ni pastor kanina nga deed of absolute sale o sa parang mga agreement nga legal, no? So naang gid lang gitawag datog preamble or introduction unsa na nga klase sa kasabutan nga first party o second party nagkasabot sila. Ubos ana mga kaigsuonan na dihang mga stipulation nga gitawag whereas. Unya pagkahuman ana kung di ka mutuman nay mga penalties kung unsa pa na diha unya executed on this day, unya sign witnesses, unya ang abogado notary public. Unya kana siya binding na siya kay gipirmahan og notarial na siya kay bale na ay abogadong nag-sign ana. So that is bound to be obeyed or accomplished. Kailangan yun nga masunod ang tanang naa diha sa pagigsaad nga relasyon. Usahay mangutan na ta nga unsa man giuna ana pastor kanang covenant diha sa Ginoo gisuhid nila na sa mga legal nga documents nga naa karon dinhi or ang baliktad mga kaigsuonan may labing tinod kay ngano man mas una ba yaning naa din sa Bible nga covenant relationship. So kining tanang mga dokumento nga mga legal nga naa diha nimo nga ikaw na lambigit sa pagpirma mao na sila'y mga kopya mga kaigsuonan sa original nga pattern dinhi. So naay history lisod man pud kayo na og modritso na lang kag pakigsaad din nga way mga background ug ngano nga niabot mo ni ana nga pakigsaad. And of course, stipulations or laws ug kining tanan nga mga elemento mga kaigsuonan would comprise the true covenant nga uban sa Dios ug sa iyang katawhan. Nalang ko'y gustong basahon, Pastor Espon. Okay. Ang usa gyud sa nga punto di ay nganong gituyo sa Ginoo nga naa sila'y stipulations diha sa covenant. Niingon diri to communicate with the Israelites and to show them not only God's leading in their past, but what was required to them to uphold their end of the covenant. So, nganong gituyo makigsunan nga naa sila'y klaro gyud nga pinirmahay, di ba nagpinirmahay man sila? Ang ilahang pamilya ni pirma ni ining pakigsaad. But the four promises, the whole community was involved mga kaigsunan. So kining upat ka mga saad nga ilang gi-appeal didto nga ilang i-pledge nga to sa Dios nganong mao man gini. Una, kining makigminyo ka og dili masig ka magtotoo kun ato ning i-practical sa atong application karon mga kaigsunan. The only reason consistent gyud na nga giingon sa Ginoo nganong dili mo magminyo o maghatag sa inyong mga anak aron makigminyo ngadto sa mga dili sama kaninyo. The reason mga kaigsunan is aron dili nila
sakmiton gikan kanako ang inyong kasing-kasing. God is very protective for His people. There are tendencies. Ang uban mo, rason pag yun mga kaigsoon nga, Pastor, I can take care. I'm already mature. Ako na'y bahala ni Pastor, mubarog ko sa kong pag-alagad. But God knows it's never easy mga kaigsunan. So appeal ni sa stipulation sa iyang mga katawhan. Unya, appeal din niya ang Sabbath keeping. Ano nga, appeal man ang Sabbath mga kaigsunan sa pag-igsaad? Because kung ang tao dili na mo bantay sa lipapahulay mga kaigsunan, mahikalimot siya nga kining atong kalibutan gipuy-an Gibuhat sa gilalang ni sa Dios mga igsuon. Unya, the third one, taking care of the poor, observing the sabbatical year, it means that we live in a community. Dili ta solo mga kaigsunan nga moadtog langit, apil ang ato mga silingan, and we have to deal with that mga igsuon. Na ipanultihon nga very popular, matod pa nila, to live with the saints on high. Oh, that is glory. But to live with the saints below, that would be another story mga kaigsunan. So kailangan nato nga maantigo ta makigpuyo in the community that we are in. And lastly, supporting the services of the temple, which means ang kinabuhi sa tanang tinuod o aktibo nga Israelita mga kaigsunan na sentro diha sa serbisyo sa templo. The same thing is true with the Christian today. Ang uban sa tuwa tingali sa atong tibok na kinabuhi, ang pinakasentro mga kaigsunan kanang ato ang negosyo, kanang atong patigayon, kanang atong pangpangimplyo. But that is not supposed to be for God's covenant people. Unsa di ay ang sentro mga kaigsunan naa diha sa life, church life. Kung ang usa ka tawo nga Kristohanon moingon siya mo profesya nga I'm a Christian, unya ang iyahang ginahuna kanunay pagkasunod si mana na po'y simba, mangandam ta kay ako'y mawali, mangandam ta kay ako'y magdalag patlak, mangandam ta kay si pastor mo bisita sa balay, mangandam ta kay naatay bisitahan sa care group. When that person is this active mga kaigsunan, makaingon ka ng iyang kinabuhi na sentro in church life mga kaigsunan. And that's part of the promise that we need to review and to revive mga kaigsunan at tubangan sa Diyos. Pastor Gingging. Naalam ko practical nga i-insert ka rin mga kaigsunan. I was a youth director. Pareha po ni mo Pastor Isbon. Yes. Kanunay gyud nato makigsunan gitambag kini sa ato mga batan-on nga ayaw gyud mo minyo nga dili sama nato og pagtuo. Kay moingon man ang ubang mga batan-on nga okay raw na pastor kay madala ra man namo ang tinuod lang makigsunan. Kamo nga naminyo na daan wala tay problema na kay nahitabo na magyud pero gi-encourage gyud nato sa ato mga batan-on nga ang ato mga batan-on maminyo gyud sa masig katut. Masig ka magtotoo. Masig ka magtotoo. Ngano man kay kani biblical kayo ni siya. Kay kung magpasangon ka sa dili samang yugo makigsunan, pwede man yung lisura kaayo. Nagi mga wala sa pag-alagad. Ingon siya, they would grow in holiness by following these guidelines and implementing good habits. So, daghan kay mga pamatuod makigsunan nga nawala sa pag-alagad, nawala sa pagtuo tungod kay ang bana dili mo sugot diri nga mosimba ang adlaw, di ba? Yeah. So, lapas na pod ang adlaw ipapahulay, di ba? Daghan gyud ang maligsan makigsunan. Ang katapusan nga gusto nako tagaag dako kay emphasis makigsunan kining supporting the services of the temple. Klaro gyud kay diri. Gibasa gyud ako balik-balik ning chapter 10 makigsunan. Ako ging gibadlisan akong Bible for the service of the house of God. Gibalik-balik diri. All the work of the house of God unto the house of the Lord. Kini tanan gibalik-balik makigsunan kay pag abot nimo sa 39 na ingon siya, and we will not forsake the house of our God. Dili gyud nato limtan ang iglesia makigsuunan. Amen. Palihog lang in taon ang ato mga iglesia. Ato gyud atimanon makigsuunan. Basahan ninyo ang verse 32 to 39. Nagapasantop gyud na makigsuunan nga tanan nga elemento diha, tanan nga galamiton sa pagserbisyo diha sa simbahan, sa iglesia importante gyud na makigsuunan nga tagaan gyud nato og dako kaayong pagtagad ang atong iglesia. Bisag simple ra ang atong simbahan makigsuunan, bisag dili kay dako nga simbahan, bisag guwap niya, bisag gamay lang nga simbahan, ato intawong limpyuhan at timanon nato ang simbahan makigsuunan kay ngano man dako kay na siya kahimuan alang-alang kay ngano man sa may tuyo ana makigsuunan sa templo dingon siya
It is a vibrant spiritual life. Mo na resulta kung atong atimanon ang atong iglesia. That's it. Madasig Amen. gyud ta, mabuhi gyud ang atong espirituhan nga pagkinabuhi kung atong atimanon ang atong simbahan nga. It is the ultimate solution to their sin. Kay nga naman, kung kanunay tang masimbahon makigsunan, masuod ba ang atong relasyon sa Ginoo? Yes. Yes. Amen. Importante gyud na kay makigsunan. So, mo nang iingon diha sa atong memory text, kabantay ka? Nag-ingon sa verse 39 katong ibasa ni Ate Pinky kanina, we will not neglect the house of our God. Amen. Dili gyud naton alimtan makigsunan kay nganuman aron ang iglesia mo lambo o niya maunay magadala nato. Kay kung masimbahon ang tao, masuod man gyud sa Ginoo, di ba? Masuod ang atong relasyon sa Ginoo. Mauna ang usa sa mga emphasis diha sa atong lesson mga kaigsunan. Amen. Ma'am Pinky, On the sa other imong hand, mga last kaigsuonan, dili statements. na mo kalimtan ang pag-recognize nga sa mga simbahan nga among naduawan dinhi sa kaumahan sa Union sa South Philippines, suporta sa mga kaigsuonan Yeah. nga giunsa nila pag patindog ang ilang gambalay alampuanan nga bisan gani wala gyud kaayo dako nga hinabang gikan sa atong misyon ug sa atong union, diha gid nato makita ang suporta sa mga kaigsuonan. Ug ang mga kaigsuonan nato nga nagitawag below poverty line, nakita sab nato nga ang ilang paningkamot naa sa manual power. O naa Amen, sila amen. nga panghibo nga management usaon nga ma-divided ang labors. Kami ana naga-recognize nga og dili pa tungod sa inyong commitment sa atong Ginoo. Ang atong simbahan, labi na itong mga simbahan nga naay mga fellowship, dili gyud na siya magkadimao. Pero tungod sa inyong commitment sa Ginoo, mahimong hapsay ang pagsimba sa matag Sabado. On the other hand, ako pong gipadasig ang kanang mga kaigsuonan nato, bisan pa sa among isig ka magbubuhat, nga dili sab nato ibakuli ang pagdugang sa atong mga pagtabang, pinagi sa atong mga halad, pinagi sa paninapik. Amen. So, dinhi mga kaigsuonan, no, nalangkob ang kinatibuk ang bahin sa atong lesson sa tibok semana. Gusto na itong i-cover gyud tanan masinsilyo, pero gumikan sa constraint sa atong panahon mga kaigsuonan, amo na lang iampo sa Ginoo nga iyang dungagan ang atong kahibalo kon atong ipahat kining atong pagtuon sa atong mga kaigsuonan sa adlaw papahulay. So gikan karamo dinhi mga igsuon sa takna sa pagtuon, South Philippine Union Conference sa Hope Channel mga igsuon dinhi sa Cagayan de Oro. Mapasalamaton kami kanunay sa inyong pagsuporta o sa inyong mga pagampo. Ginoo magpanalangin kanatong tanan mga kaigsuonan.